padayon na ta sa tuang ato ano layo kay kato pa ditong bukira oh. To, layo pa kay siya. So tunga-tunga pa tano. So abangan na lang nato ang ato pagabot ito. Okay, so padayon ra ta nga nagsubaybay aning kasada no. Tong kauban. Tong amigo nga ato ang tour guide sa tuang road trip no. Okay. Panggihulat at ang kubano eh napa siya ay gibakal kit mugin nang kung ipagahulaton blahaw kaya abangan na to ang ato ang pagpadong dito so medyo duldo na lang tano ito ang pag to ride no. Ha? Okay, so paingon na ta dito ro no. So, ang motor ato sang gidili dia kay di man ta kaagi. So, paingon ta dito maglakaw na ta ro no. Nga guys, ato lang abangan ang ato ang pagpadong ato. So, what's up guys? Nami dire day sa tanan ngan dire. Kapinsa. Ha? Kapinsa. Oh, Kapinsa. Takop sa Campus City ni. Oh. Nagop sa Campus City. Nag-road trip mi unya. Mulan ta mi og mga overlooking kuan ba? View. So dala lang po ni vlog no? Oh. Okay. Mabtan kita gabi daw mayroon sa. Ada kita pagabi dire kuyaw ni. Ha? Kuyaw ni dire. Kuya de. Mong kuyo man. Ha? Mong kuyo man. Tong tao dire. Nang dire. Nagigirip sa una dire mo tag Switzerland.
Ha? Mangitaw city lang guys. Nigirip ikabangan. Mo pa? Ripon pod hasta laki. Oh. Tapos gero malik laki. Magpabili na may refill ari parang parip pod mo ba? Ayot may magrik. Pwede malas. Bako dagan ay. Kano trapan be? Asa man tong pan? So ngaon sa tagpano maor gini itong balon nga pinobre sa tuang road trip, no? Kani gitawag og bread. Nga pan. Pada bro. Hindi sa ko bro. Oh? Hindi sa ko. Okay, way tubig dia matukan ta. Way tubig dia. Ngay ko sanay be. Oh. Ah. Hindi sa ko dito bro. Dili sa ko. Hapit mo po yung dakpi atong kuan sa pag yung buwan. Dire. Ano ba to ha? Dire to na kuan eh. Binti siya ba? Lagi? Diha. Mura mag-Switzerland. Nutag yun. Untuk itu no. Yo. Kapag Bermuda ba? Mm. So karon no dapat ikaw sulti ka. Sulti ba? Shooting. Ha? Sulti. Kung nana tadi no stong area no. Awen na taglinakaw. Dai ko ay. Tas ka naman itawag lag Switzerland City. No. Dapat tadi nilot video. Are dito, hindi dire. Kampus City bro. Ara tatagi ato ta kahato ato lagi to. Lagi kan dito. Ara tagi kidali ara kayo. Sa Kampus City na. Kana. Lapos to dito. Pag nang upos dia kana ko. Sa lugar dia. Pusing ko. Okay, dapat tadi no. Muna gitawag og Switzerland City. Dito. Na ubos nilot video. Picture ta. Cerita. Okay, so nabot na may dire guys no. So mo na imong gyari, among gilakaw. Kita na to nindot video no. No? Oh. Dere oh. Mga bambu nga murag kawayan ba. No anang babaw no katong puti nga bato diha to nahulog ang eroplano ni kuno. Libuto libo. Magsaysay. Das mag dia kay unuan to niya. Oh. Panganod. Oh, nindot video dire no. Mubo di ay. Bukid kay mo gitawag sa Switzerland. Kita. Kapinsa no. Ha? Mubo di tanawon. Niduta diri. Okay. So maara to guys nga naabot namin diri sa gitawag nila og Switzerland. Oh, Switzerland. So kauban niya po na to sila. Oh. Kaya atong vlogger din ni ron. Oh. So maara to guys. So I hope nga mag-enjoy mo sa amo ang road trip. So bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye Sado. Bye-bye. Bye-bye.